Grabe nita sa panahon ron eh. Yun makaya gyud. Tingin nita. Ay dong, may adlaw dia dong. Ay, mga adlaw diya, kol. Oh, nakabantay kag asa dapit ang balay ni Masyang dong? Balay ni Masyang, Oh, kol. balay ni Masyang ba? Sa akong nanumduman, kol, dragol. Street da, kol. Ah, street. Oh, Dayon pag abot, mo na dayon. Dili pa. Man day dong. Asa pa, kol? Oh. Ay, street ni mo da, kol, liko din ka. Ah, pag street ako, liko, diya na dayon. Dili pa. Aw, asa pa man day dong? Kay inyag liko niya mo nimo, kol. Mulugsong pa man kag suba kay na may suba di agad, kol. Ay, pag liko nako, lugsong sa suba, mo na dayon. Dili pa. Asa pa man day na Kay dong? inyag lugsong nimo sa suba, kol. Ang angal lang po na suba nilang balay. Oh. Sa kag kag kuan na, kol, buntod. Ah, pag lugsong nako suba, pagsakag buntod, ah, mo na dayon. Ay, dili pa. Asa pa man day na? Kay inyag sakan mo sa buntod, alang-alang dito mahagbong po nilang balay, kol. Inyag ana nimo dito kol, napa man nilugsungan dito kay dira na dayon. Ah, diha na dayon. Gikan ka sa suba pag lugsong, mo na dayon. Ay, dili pa. Asa pa man day nang balay ni Masyang day dong? Kay ana mo kol, dili mo ko taga diri, kol. Ay, kabuang biya ni mo dong. Naa pa kay patudlog pa street, paliko, lugsog suba, patangas, mauna. Nang ano sige mo kung pangutana, kol. Dili man di ka taga diri ding hanggawa ka. Di ba imo man tang binuangan basig walubo ka na kuno sa kamot karon. Ayoko.